Disugda na sa Cagayan de Oro City LGU ang pagtukod og duha ka modular hospital karong nagkadaghan ang kaso sa COVID-19. Atong sar ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Aron mapangandaman ang posible pagsaka sa mga magsakit sa COVID-19, mismong si Vaccine SAR o IATF Chief Implementer Secretary Carlito Galvez ang nanguna aron hisgutan ang pagtukod og modular hospital sa Cagayan de Oro City. Given the situation sa gadaghan ang kaso, moabot man gid ng point nga mapuno kanang gitawag cell nga access block. The access is being blocked by the number of patients nga naa na sa ospital. Bukabat sa 200 to 300 bed capacity ang duha ka modular hospital na itukod sulod lamang sa 45 ka adlaw. Sa pinakaulahing datos, anaa na sa critical level ang healthcare utilization rate sa NMMC busa dakong tabang kung mahuman ug magamit dayon ang maong modular hospital sa syudad. We're willing to host kanang some of the beds ana diha sa JR Borja to the extent nga makaya. Kung dili makaya, then dito na to ibutang sa Makasandig, no? Pero mo lagi ang ideal situation ani is kanang abay gyud sa ospital. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.